Ang misliman ang imong lawas ug mihamis ang imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang ko mo inom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee dili daghang sangkap nga makahatag og kaayuhan sa tong lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee, non-dairy creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tong lawas. Unya, mo convert nito sa energy. May stevia, maingon man sa mangosteen nga makatapang sa kaayuhan sa tong panglawas. Green tea ug maingon man usab green barley. May sangkap usab nga robusta coffee. May collagen, ingon man psyllium husk fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay ug molindot ang imong lawas, mohamis pag ang imong panit, inuman nag-adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kasama nako, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas. ug mahimong sexy. Ang maayong katilingban nagsugod sa lig-on nga relasyon sulod sa pamilya. Higubanan mo akong dalaan. Wala tayo ate. Sorry. Sige lang kag sorry. Sorry na good day. Unya, kay guba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan gikan sa gagmayng butang sama sa pagpasaylong, paghigugma o maayong pamatasan mugiya kanila sa maayong pakigrelasyon sulod sa pamilya ug ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb ang dulaan. Dili lang na, gikaon niya akong ice cream. Nikalit nang siya sulod sa akong kwarto. O gikuris-kurisan niya akong sunggok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kayo hinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipusang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala pod ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala pero naguol ba ka sa imong nahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan may tungod sa gugma sa Dios, maghimo nila nga mahigugmaon. Ano na respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ehemplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya nagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Dios kinabubot-ong nagpasaylo kaninyo. Sofia, unsa ipasabot sa kinabubot-ong magpasaylo? Sorry kaayo tiha. Okay na Caleb, uy. Wala na to. Ah, very good. Ang maayong katilingban magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC sa 85 ang inyong radio Honda. Sa Sumo, kini ang DYKC sa 85 ang inyong radio Honda. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Talk, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. Maayong udto sa tanan nga tigpaminaw atong takna karon alas 11:39 sa kabuntagon ni ining Domingo. Ang Children's Legal Bureau o CLB pinaagi sa pagsuporta sa KKS Carl Kubel Stifto nagmugna ining programa matag Sabado alang sa mga bata o kabataan sa Sugbo. Ang Kabataan Karon pagpananog sa advokasya, pagpanalipod sa mga minor de edad, patok sa pagpangabuso, pagpahimulos, pagduso sa ilang mga katugot. Ang Kabataan Karon kada semana tution ang mga suliran o sitwasyon sa mga bata o kabataan, pagpanayag sa mga opinyon, pagpasamot sa mga balaod o palisiya. Ang Kabataan Karon, mga child rights advocates atong paminawon. Inubanan sa Children's Legal Bureau Incorporated, pag-auhag sa katauhan sa pagpaminaw o pagsalmo matag alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon sa Sabado. Ang Kabataan Karon.
So, ang atong bagong oras karon alas 11:30 hangtod alas 12:30 sa Domingo. Maayong udto sa tanan nga tigpaminaw, ani anasab kita sa atong giatngan nga child-friendly radio program diri sa Sugbo. Ang Kabataan Karon. Ako di ay ang inyong alagad karong udto, si Joyce Rubio, usa ka CRA sa Mandaue City. Ako sabdi ay si Fabi K. Ornopia, usa ka CRA nga gikan sa Barangay Kasili. Maayong buntag everyone. Ako di ay si Angel Grace Manatad, usa ka CRA gikan sa Dakbayan sa Mandaue. Maayong buntag dahil sa mga namino sa sa kanginan. Ako dahil si John Gan Belimera, bago ni balik, dugay na kayo. So, manunopyo sa Mandaue City. Okay, so karon kamusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw ug tigtan-aw sa ato ang live streaming? Hinaot nga maayo ang inyong kahimtang diha. Relax lang kamo samtang maminaw sa atong maundanon nga episode karong buntag. Kining atong programa namugna tungod sa Children's Legal Bureau o CLB nga usa ka non-government organization o NGO nga nagpanalipod sa mga katungod sa mga bata, kabatan-onan ug kababayan-an. Sulod sa usa ka oras, atong madunggan ang mga nagkalain-laing ideya na atong mahisgutan niining atong programa bahin sa World Safer Internet Day. Makita og madungog di ang atong programa karon sa live Facebook, DYKC 675 KHZ or sa Children's Legal Bureau FB account. May musad nga mga tana og maghatag mo og mga greetings pinaagi sa atong Facebook sa Children's Legal Bureau ug sa radio hotline sa DYKC 407-0841. Syempre, ayaw sad kalimot sa pag-like sa atong Facebook page. Just search Children's Legal Bureau o kung gusto mo magkonsulta sa mga abogado para sa mga nagkalaing-laing issue may tungod sa mga bata like child abuse, palig lang tawag answer sa Children's Legal Assistant Form nga makita sa pin post sa CLB Facebook page. Syempre, ayaw po ninyo kalimti og butang sa inyong mga active nga contact number para dali mo makontak sa mga abogado. Yes, so karon before ta magsugod sa niining mabungahon nga kabuntagon, mga musta usa ko sa akong mga kauban diri karon no. Kamusta naman mo guys? Unsa man ang mga kalambuan nga inyong nahimo karon o unsa man ang mga sitwasyon sa inyong mga barangay? Naaba mo yung mga gipang-atinan na seminars o unsa man sad ang mga kalambuan sa inyong mga kabatan-unan sa inyong mga barangays? Magsugod ta kang Ate Phoebe. How are you, ate? So, good morning everyone, no? So, our guest, and so my kanang host. So, karon ka it is a very productive good kayo nga month for, or week for me. So, since our NSTP or the National Service Training Program sa CNU kay, like, nag-launch me as for our midterms o katong mag-profiling, community profiling me. So, nag-reach out me og mga barangays sa consultation to kanang para ma-interview na mo sila all about sa kahintang nila sa ilang mga barangay karon, and also for the Code Green PH usa sa mga organization ako gipang atinan kay nag-continue me sa among fact finding for the Binalio trash slide, and karon kay they are going to Binalio ako mga kauban, the members kay they're going to Binalio to continue mag-interview sa mga victims and sa family and also sa mga survivors sa Binalio trash slide. So ano natin siya. So how about you, ate? So Sige, for ate. me, it's very stress no kasi I'm juggling work with studies. Also, in my education pod, I'm actually one of my a student leader. So recently lang last night dugay kami na human kay in Polykratos we have a constitutional convention, and fortunately I'm one of the delegates who are tasked to revise the constitution. So we were part of the delegates or the proposition sa suffrage or elections. So it's a very nice experience, and also I'm very thankful because I was also elected as the chairperson of academics for CAPSO or the Cebu Association of Political Science Organization. So that's all for me. How about Kuya Grabe. Clean? Kuya Clean, Kuya Clean, kanibalik ikaw. na. Ay, sorry. Grabe naman sa nibalik na, no? Mura magnasaagi ka. Anyways, siguro, no? Basic kayo sa adulting. Labi na. Adulting. Siguro busy sa adulting. I was focusing about sa akong work, trying to do better day by day.
I was about to be invited sa meeting sa UNICEF for next month. Along with my colleagues nga nag-facilitate sa katong last nilang event here. Along with that, na further interview pud, siguro i-decline pa. But nagano pending activities other than but dili na ko siya ma-put first kay lagi busy sa work. Dili na ko ma-handle directly kay lagi panggabi ko nya na pay VA for morning. Yes. And kana mara nang life update nako sa time nga nasaag ko. Ari sa tani ati Joyce po di. Grabe ninyo mga kuan ay life updates no. Sa asa ko kay ubay-ubay pud ang panghitabo sa kinabuhi. Ang recent lang kay gahapon pud ang meeting pud mi sa USC Psychology Society kay officer pud ko didto, so shout out ninyo. Mao to daghan mi og plano for this semester, especially karon nga week kay USC Day, so intram sa USC ron. Wow. Kaya na-postpone man tungod sa kuan pag last year. So karon siya nahitabo. Yeah, this is gonna be a very busy jud nga week. Daghan kay mig events but still laban lang gihapon. So kana siya okay ra gyud ang atuang kuan kay dugay pud kong nasaag. Siya nasaag para sa kay Clint dugay pud mi wala kabalik. So it's good to be back. Kana ug karon no dili pud nato kalimtan nga pangamustahon ang ato ang mga guest karon, but before that let us introduce them first. So we have here our lead Secretariat of DSWD, Miss Chelsea Francisca Lerios. Kamusta man ka, Miss? Hello, maayong buntag na itong tanan, no? So, very busy aside na we are trying to organize a back-to-back na celebration karon is a Safer Internet campaign. Then next month po is the Women's Month. We were also busy with the disaster response operations kay di bagikan man ta ng bagyo, but we are fortunate that there were no damages, no, wala gid tay damage diri ang casualties here in Cebu. So praise God, no, na ati safe tang tanan. So mao to. Good morning everyone. Good morning, Miss. So karon we also have our Lieutenant Colonel Miss Jeanette Rafter from the OIC WCPC VFU. Yes, may buntag sa tanan labi na sa mga naminaw o naglantaw ni ining karon nga programa. Radio, TV? Radio. Radio ra. And Facebook. Facebook, Yes. live streaming. So may buntag ka natong tanan diha labi na gyud sa mga WCPD, WCPC sa Region 7, Region 6, and Region 8, and NIR. For us, no, we are a field unit. I am the officer in charge of the Visayas Field Unit for the Women and Children Protection Desk. So, it's quite really, I was just there like mga 1 month ago pa lang, and I'm acquainting with the works, kuan kay. It's, kumbaga sa genre, I am telling my personnel and also my office mates that this is a different genre because I had been to different operational fields sa PNP, and going into the WCPC, it's really different. Kanang like good siya o kanang, as I've said, lahi siya genre, and it's really very motivating. It's very fascinating, and it's very passionate kanang considering that you cater most of your victims sa mga vulnerable sa ato society, especially the children. And I am busy with Region 6, 7, and 8. So, and NIR. So again, mo na amo ang gikabisihan karon to protect and preserve the dignity and the future of the most vulnerable member of our society, which is the children. Indeed. So thank you so much, Colonel. No. So karon we also have here the cybersecurity project focal person of DICT, Engineer Royden Roshan. Maayong buntag na tong tanan ug sa tanang mga tigpaminaw no sa DYKC. Kita diri sa Department of Information and Communications. Busy ta karong katong imiaging semana no, timely kaayo. Doon natay programa no, led by our director Frederick Amores, ang kanang gitawag og walang iwanan no, sa digital bayanihan. Nag-distribute og mga bayanihan SIM nga program sa DICT. Elementary to high school gitagaan natong SIM card. 1 year nga load na siya, libre no, para di na magsigig palod ang ipalit sa load, ipalit na yung pagkaon no, kay ang pagkaon karon internet man sa mga batanon. So timing kayo dito ta sa bukid sa Alcoy, pero na-cancel lang ang bukid sa Argao kay niagi man si Basyang no. So hopefully next week basin madayon na to. Pilot to siya nga distribution tanan way gipili including maestra
no? So walang iwanan sa digital bayanihan sa DICT. Yes, walang iwanan gayud. So thank you so much sa ato ang mga guest karon. O grabe ka pa nga productive sa tanan no, tanan gyud. Busy gyud ang tanan. And karong buntag nindot kay tag topic nga pagahisgutan kay kini mahitungod ni siya sa World Safer Internet Day. Og kanang Kuya Clint, unsa man ang ato ang mga objectives karong adlaw? Pag dumod yun ba, kaya ako dyan perminti. Pero, Yes. pero, so yeah, una na tong objective day karong nga po na, no, kay may bawaan ug matukitiki na to kung unsa jud ang World Safer Internet Day. Ikaduwa, ato may bawaan ug matukitiki kung unsa ang significance of pag-celebrate na to sa World Safer Internet Day. Ug pang last na to nga, atong may bawaan ug atong matukitoki kung unsa ang effects of the celebration towards the Filipinos, especially sa mga Cebuano. Yes, and since nasugda naman jud na nimo Kuya Clint no, kay murag nindot man jud kay atong topic karon. Sugda na sad tani og pangutana. Ready naman ni atong Go. mga guests, very ready na gid ni sila. Yes, so karon we are very much kanang delighted to have everyone here with us kay aron matubag ang atong mga pangutana. Ug kini mao ang una natong gusto nga i-ask. So, this is for Miss Chelsea. Miss, unsa jud di ay ang Safer Internet Day campaign and kanang Child Sexual Abuse Awareness Week ug giunsa man ni pagsugod gyud? Okay. So, ang Safer Internet Day is, wala ni siya nagsugod here in the Philippines. And in fact, this is a kanang global campaign. Nagsugod ni siya around 2004. But around 90s na namang gyud ang internet. And nakita na ang internet is dili ni siya a weapon, considering na kitang tanan gagamit aning internet as a tool to have a more kanang convenient life, no, including children. However, nakita nato unsay effect sa internet, no, especially to our children, no. So na diha namog na ang ato ang campaign, which is a Safer Internet Day. Global ni siya. So here in the Philippines, as part sa atong commitment, no, and nakita pud nato unsa ka prevalent ang usage sa internet, especially among children, kay kumbaga dili gid mabuhi ang bata if walay internet. And in fact, social media, internet or cellphone is the new pacifier kumbaga sa mga bata, no. So kana namugdan no in True Proclamation number 417 series of 2018 ang Safer Internet Day, which declares every second Tuesday of February as the Safer Internet Day. But here sa Region 7 is dili ra ni siya one day, but it's a month and it's a yearly gid ni siya, and forever gid na to na advocacy on the responsible use of internet, especially among children and young people. And na-mention po no ang ato ang another campaign, which is the Child Sexual Abuse Awareness Week or Child Sexual Abuse Prevention Week. So unsa man ni connection, no. So in fact, today is the start of the Child Sexual Abuse Awareness Week from February 8 to 14. So unsa may niyang iyang legal basis. So it's through Proclamation number 731 series of 1996 declares the second week of February as the CSAAW, no. So ngano man connected siya because ang theme nato is connected with the two, no. So ang theme di ay nato sa Safer Internet Day on the global level is Smart Tech, Safe Choices, Exploring the Safe and Responsible Use of AI. Kay dili na lang social media ang ato ang tool na ginagamit ron in the internet, but also AI or artificial intelligence. And here in the Philippines, since padayon or prevalent gyapon ang atong usahay cases, so ang atong theme is focus on usahay CSAM, which is ako, ikaw, tayo, konektado at protektado laban sa USAIC and CSAM. So this is also the same thing na gi-anchor sa Child Sexual Abuse Awareness Week, since USAIC is also a form of child sexual abuse, no. But ang nahitabuan is dili siya physical, but it's more on the online, the use of ICT. So kana namug nang ato ang campaign for the month of February. Okay, so thank you so much, no, Miss Chelsea. So, next is, kay since nag-mention man tanong nga magamit og internet, no? So, what
unsa man ni ang OSAIC CSAM o unsa man ang mga forms of child abuse nga naa gyud sa internet karon? So, ang OSAIC, OSAIC stands for Online Sexual Abuse or Exploitation of Children. So, it's a process ni siya sa mga abuso sa mga bata. So, sa una, ang pang-abuso is through physical, na sexual or physical interaction or kanang na ay, unsay tawag ani, intercourse, kumbaga. But karon is we use the internet, including social media, to abuse and exploit children, no? So, common example ani is ang pictures or bastos na picture or video sa bata is being sold online, no? Through a certain amount of money, no? So, kana ang atong example sa USAIC. And another is si SAM, kumbaga, ang USAIC is the act, ang sisaim are the materials. Sa una, ang tawag nato ani is child pornographic materials. So, giusab siya into child sexual abuse or exploitative or exploitation materials. So, these are the photos, videos, and most of it is gina-live stream po ng ubang materials, no? So, it's a form of child sexual abuse. So, although naman tay mga adults who are also being victimized or who are engaging, but kasagaran sa itong mga biktima is mga kabatanunan, no? So, I guess there are also other cyber crimes, no, na wherein ang victims na to is also children. So, engineer, usa ka to mga cyber crimes? Kaning mga scammer, no? Naapo ni sila kalendaryo, no? So, ang kalendaryo karon is February man, no? So, more on related sa kanang mga engagement with mga dating apps, no? And scam with like apam forever, no? So atong gipahimang, no, nga kaning mga ganahan kay mga apam-apam din ha. Hunahunaan ninyo wa gyud mo'y apam kay ang kanang inyong kaistorya nga apam dili gina tinuod nga apam way siguro inyo ra na silingan, no? Na naibog na siya nimo. Okay? So mo na yung mga local and national and international scammers, no? Doon na sa mga magpakuan nga mga solo parents, no? And na ay mga wapo-wapo diha, no? Sama parehas ni Sir Clint. Wapo daw, wapo. Okay, so but atong hinumduman na na ay mga red flags, labi na kung wingon siya nga naa siya emergency unya kinahanglan siya mga kwarta, no? Or ipa-invest ka, no? Kay daghan nag-ayo ni labi na kanang gihold sa customs nga naa siya regalo karong February unya gihold sa customs pabayron ka. So those are red flags na wa jud siya gipadaan mo ay jud og tuod ya. Mo na paminaw mo ni engineer ha. Paminaw mo ni engineer para dili ma-scam sa love life. February 14. Yes, hapit na February 14 ra ba? Samot. And with that, no, Miss Chelsea Gavon, no? So, kani nga mga children or kani nga mga bata ba kay aware ba ni sila nga ang kanang hitabo nila kay abuse sa DI? Dili na day form of love or form of kanang kuan abuse na gyud siya? So majority sa atong mga na-rescue or somehow na-serve na mga clients is most of them, dili sila aware na they are abused unless na-rescue na sila or na ay nisulti nila, let's say police or social worker na, huy, kundi ay ni scammer, di ay ni, or kini siya is nag-usaik na di ay ni sila, no? Because usually ang modus operandi kumbaga or way of abusing a certain child, for example, is through deception or pamakak, no? Kay di ba naman tay common notion that a child is gullible, meaning dali mailad ang bata, no? Kay kita gani mismo as adults usay dali pud ta mailad, no? How much more ang mga bata. So with that vulnerability, with that age vulnerability, diha nila kanang ganing i-take advantage ang gullibility sa bata. So that's why na inigrescue na nanuktok na police, di pa may bawaan na that the child is already being abused. And what is sad, let's say sa USAIC lang, we've experienced rescuing children as young as 5 years old and below, and the youngest that we've had is 2 months old. So imagine 2 months old, wala gina siya idea what is happening, no, in his or her environment. So kana di ay pa lang is wala gina sila idea, no? So it's very rare to see children na uy, kabalo man ko na gina-abuse na ko, unless they are already adults, kung na-normalize na siguro, kabalo na sila that this is abuse, but they feel na wala may mutabang na ako. So diha lang siguro ma-aware sila that they are being abused or exploited by someone they usually know or by someone who is a family member. So ana dito siya
Filipino. Yeah, so kano with that vulnerability no kay this is for Police Lieutenant Colonel Rafter. Hello, good morning ma'am. Hi, good morning. Good morning ma'am. So with that ma'am no with that vulnerability nga gi-state ni Ma'am Chelsea. So usa man ang current situation sa XCSM cases diri sa Region 7 ma'am. Yes, no, ang atong current situation with regard to the OSAEC and CSAM cases or violation of Republic Act 11930 has become rampant na gid no. And to take note na this is not just like we thought before nga kini mahitabo lang within the cities no kay murag mo nang perception nato sa una nga mga ingon ani. Unfortunately, during the several rescues or operations that the WCPC has conducted, it has gone to the mga bisag mga bukid-bukid na bitaw. And we found it now based on the series of kanata mga operation nga murag mo na pud ang nahimong layer nila nga dili kay sila mapansin. Dili kay mapansin na sa mga kasi as we have noted nga even the kanang mga lagyot na gid nga barangay no again with the advent of technology and the AI naabot na gid ang internet as far as mga bukid-bukiran na gid natong party sa ato ang kabukiran. And before ang murag sa amoa siguro gitudlo sa amoa basic life skill is the swimming. But karon ang basic life skill is the use of the internet no as early as nga mga gagmay nga bata gitudloan na gyud unsaon paggamit as mentioned gani ni ma'am. This is the cell phone has becoming the pacifier na sa mga bata no. So again ang rampancy sa ato ang OSAEC and CSAM cases has been based on the kuan pud kanang accessibility nato sa pag-use sa internet. Kasi I've said nga gana those days nga kini nga mga which was mentioned also nga child pornography nahitabo lamang sa mga kasyudaran sa mga sentro, but unfortunately as of now on a series of operation we have conducted, it has gone through even the far-flung areas because of the access nato sa atong internet. Yeah. And with that ma'am no kay kuan nga naman kaagyon ma'am nga sa Philippines gid ma'am kay hotspot siya sa OSAEC sa cases ma'am like even gani sa Epstein files ma'am nga release rin sa DOJ sa US DOJ ma'am kay kuan siya ma'am it is mentioned almost 1,000 times throughout the files gid ma'am. Yes, no, as I've said ganina no nga. Basically, it is also based on international journal and mga other sources na ang Pilipinas is isa gid sa pinakakusog mo gamit og internet. Yes. No? So, According again, to survey. kita murag top 10 or top 5 users sa kalibutan jud nga, and we can also observe that sa ato ang bisag sulod sa atong panimalay. Pinakabata na agyo cellphone na no, so kana siya no ang ako naingon sa because the crime is committed via the cyberspace or the internet no, mo na siyang isa pud ka cause nato the access to the use of the internet. And ang isa pud ani is again just like any other crimes no nga the OSAEC and the CSAM and also the trafficking in person has becoming a lucrative business na pod just like any other crimes nga easy money. So gamit lang ka ato lang ka dito sa piso unsa na kanang piso wifi o maka-post na ka and it only cost you 5 pesos or 1 peso and then ang imong return will be like 2,000 no. So mag-post lang ka. So that's why I'm saying na it's a lucrative, it's an easy money mo ato lang ka dito piso ra imong puhunan magbalik nimo 2,000 and then that's maybe the least nga 500 nga sa isa ka kuan lang. So again, and then of course also other is the economic vulnerabilities. But again although I think it's very common naman po no asa po ni nahitabo based on other operation makita po nimo ang socio-economic ang mga majority I'm not saying na moog gyud ni but majority of the operations were conducted in those kanang murag kuan ba, how should I say that, kanang mga economically deprived areas. Yes. No? So, isa na siya sa kuan yun reason. Then, again, as I've said po, nga giingon po ni ma'am ganina nga, other victims, they, majority unknowingly nga victims sila, but there were also victims nga they were fully aware that those are violations. But again, because of the easy money and system or the norm taron labi na sa mga pabatanunan is the kaning mga material nga butang no, so dali kay maka-access sa kwarta. And that's it really the kuanda. But basically as I've said, the easy access to internet ang pinaka
It all boils down to the easy access to the cyberspace. Well, since we are also talking about the reasons ba about sa our children's using gadgets, labi na sa mga panimalay no, nga, pati gihimo siyang pacifier kumbaga sa mga bata nga magkuhan lang, magtsabaw lang, mahila. Tanaw sa lida. Diba? Ana Tanaw dayon. TV, tanaw tablet, and it's becoming rampant po, di ba? As what we can see in our especially when we talk about economic vulnerability po as well, as the culture itself sa mga Filipino, di ba? Then, since we are already talking about that, I'm also going to ask if what are the reason nganong ato mga bata or maybe kabatanunan unsay mga reason nila nga ma-exploited sila online? Yes no, sa kanang ma-exploit sila online is katong mga wala gikuan kanang kaning ang atong internet manggod, as mentioned po ni Ma'am Chelsea ganina, is just supposed to be for convenience nato, sir, no? But there are really kanang mga tao po diha nga mga maay kay huna-huna ba nga mga ang criminal manggod, usually they should be one step ahead. Otherwise madakpan sila, di sila kayo maong krimen. So naa sila nahimo ani nga naa sila mga sistema ana nga sa atong mga kanang pag ang mga bata kining isa nga sa as mentioned ang mismo ang mga ginikanan. They exploited their children. Then sila mismo ilahang gibuhat nga tool to earn livelihood. Naging ganun, mura ginana na ang sistema karon, means of living na nila ng ilahang mga anak mismo. Then again, but I should say no that the internet is not also kinig yung kultura po nato sa pili ang pinakakuan nga mga kanang dali gyud ang kwarta ana mga negosyoha. So mo na nga isa gyud na nga na lure sila, like as mentioned no ganina nga gullible kini mga bata dali ra gyud kaayo hatagan og gamay. But again, ang kuan gyud nato diha ang pinaka reason gyud is the easy money, kasi as dili naman siguro sa Pilipinas ni ma'am no ang usaek. It also goes internationally. Yes. And then we can say nga these are not the kanang economically deprived individuals nga nang biktima ani. Yes. So it's just maybe because maybe technical gyud na it boils to the easy money ang kuan nila. Ang kanang mga nganong na biktima or nganong na exploit or why we intend to exploit or why we exploited our children. Basta si Ma'am Chelsea na wala mi nagdumot ni Ma'am Chelsea. Dagan lang yung question gid Ma'am. Murag na mention naman tanan ni Ma'am Rafter no, but it's kanang good to note pud no, aside from being exploited online, there are also other cases na ang bata na mismo ang nag-create sa SISAM. We have a case na that was 2 years ago na ang bata, we thought that he was an adult, and then during the surveillance na uncover na muna dili di ay siya adult, but he was just a student, just like you siguro. I think he was 14 at the time, na aside na siya mismo ang nag-create sa kanang SISAM, kanang iya na po gi-abuse ang young sister by creating SISAM of her as well without her knowing. So kana pa lang siguro and kanang when we try to talk to him, kay that was the first case that we had no na self-perpetuated na mga SISAM cases. Ang utan namin ngano man nabuhatan nimo niya na siya na it's because aside na ang iyang mga peer siguro in that messenger account is gina-encourage siya to do that. Napod siya gina-mention that he's addicted to na siya pornographic addiction, for example, and the use good of internet. Grabe good ang influence sa internet, maski unsa na lang ang i-feed sa iyaha, iya lang gid sundon no, for example. So there are kanang lahi-lahi gid ang reason ng why children they are engaging also into usaek without knowing that this is a violation, for example, or if they are aware na violation ni siya, kanang very careful sila in using that until na anay makadetect nila no online no. So kana siya siguro no, aside na from the, I think peer pressure ba ang term ana, ang easy access gid to internet. And we had a case na imagine ni Atomig isa ka bukid somewhere here in Cebu, pag ato na mo wala gid connection sa data, but there are a lot of piso wifi in that area na moingon ni okay ngano na nabuhat ni naara di ay piso wifi. So kana gid ang internet access as low as 5 pesos, 10 pesos, pwede na gid ka maka-access sa internet, and everyone you can create SISAM even with an Android phone no. So kana siya ang iyahang accessibility into that certain crime.
Yes, no? And by that, pod, when we know, when we learn about these reasons, pod ba nga kanang kuan, why this was made or ngano nga mga children's were Exploit. ma-exploit sila, pati ang parents mismo pod mubuhat pod sa kanang crime. Now, since we are talking about the reasons, let's also talk about the impact or the significant impact sa mga biktima nato sa kaning kung unsa mo ginahitabo online. And yeah, mo na question. Yeah. Yeah. Number one, since we grew up I think ang katong mga who are born in, let's say, 1995 and until the present, nagdako magita in internet, maybe at 3 or 4 years old, exposed sa kayuta. So when we are already abused, instead of seeing the internet as our own niche or cocoon, na feel na to na dili na siya safe. That is number one. The second one is of course ang stigma. No, so kung naatay mga classmates siguro or children who are kanang na-exploit online, na-abuse online, that stigma will stay there. No, kay grabe gid mo katag ang chismis imbes na dili kanang fault sa bata, but we have the culture of victim blaming kay mauman na kay sige Yeah. rag cellphone, mauman na kay napag matter na igat man na ingana ba. Yeah. And maluoy ka sa bata, no, so it's really as a social worker, it's really difficult to case manage kay not only ang imong i-manage ang victim but even the community itself, including the school, for example. And the last one, with all of those impact, ang trauma sa bata. So, maski mo ingon ta, wala pa man ay buot, ma'am, 6 years old, but you do not know ang impact may manifest later on in adult life. Let's say, na victimize siya at 7 years old, pero nakabantay ka ng bata na siya trust issues, na siya dili siya ganahan makigtapat og lalaki or even babae, for example. So, those are trauma manifestations na kung dili siya ma-address, it might kanang interfere sa iyahang adult life later on. Ang uban pag gani ana na-mention ni ma'am, ang uban is mahimong perpetrator. Sila na mismo ang nag-commit sa crime, no? Kay they see it as normal lang sa ilaha. Kay it's not only an online crime but it's also a sexual crime, no? For example, so medyo taas siya na kanang discussion, but I think those are ang trauma gid ang pinaka lasting ang impact not only on the victim but even on the family as well. Kay imagine makapagubag yun siyang pamilya. Kay imagine kung ang mother is the perpetrator, and common siya sa mga cases. We cannot it's inevitable na mabuwag gid ang family. Kay imagine ang proseso na ang mama mapriso, for example, so dili man siya ibalik sa family, so we have to look for other family members kung asa ibutang ang bata if ever i-reintegrate or ibalik ang bata sa iyahang family, no. So kana ang impact, no, sa usaik, especially on the victims and sa families. And when we talk about pod sa kanang type of cases pod, Ma'am Chelsea ba, what are some best practices day nga ato na malikayan ang kanang problema, no, or kanang reason nga may tabo na sa itong mga bata ron? So mo to una is it's not the only livelihood that we have, no, kay nga mo na ang nakita easy money man gid siya, whether you are poor, well off, middle income, mo engage man gid sila ana kay they see it as easy money, na mo ingon sila di man na ma-detect mala kay although ang atong PNP NBI dagan ni sila trabaho pero ma-detect gihapon na siya because of our interagency collaboration, even Meta, TikTok, kung na sila, di ba, engineer, kung na sila ma-detect na mga, let's say, si Saem or naaray bata na way sanina, ma-detect man dayon and it will be reported to the authorities. So, kani siya kapaspas, no? So, dili na kita ma-engage, no? So, on the part po of the government, so, naningkamot po ta to provide economic opportunities sa ato ang mga families who are living below their means, no? And another one is ang open communication with our children, especially for those children na maybe ga-engage or padung mo engage anang usay kay na sila naka-chat na ay nag-groom nila, for example. So it's very important to have an open communication, dili sultian na sige ra kag cellphone. Hey, mo samot noon mo rebelde. Ako mismo as a Gen Z, I do not like being
dili ko ganahan na ingnon na magsigira kang cellphone kay mao gid ang atong life by the time that we wake up no na gid ang cellphone, but at least atong i-remind ng bata hinay na dili magsigig cellphone or in moderation lang, and kita mismo if we are parents or brothers and sisters, kita mismo ang kuyas and ates, be a good role model no sa mga bata pud no, kay unsaon man nato pag-advise sa mga bata, if kita mismo maski galuto to nagsigig cellphone maligo to mag-cellphone gihapon, so wala gid tay maayong role model na makuha ang bata kay wingon ta ikaw gani ma kay nagsige magyapon mag cellphone. Yeah. No, so it's a challenge for us, but it's I think it's the best way no na para makita sa bata na okay ra man di ay no na mogamit kog cellphone basta ingani rang orasaha, ingani no, and dili ko mo talk to or chat to strangers kung naa may ingon an instances I will talk to my mother or sa akong mama no, ang open communication no. Yes. Basta si lito yan na maada to ba, what are the best practices po? Yes, nahatsit sila. Ay, it's okay. Isa po yun diha, no? Kana bitawng, I think it has also something to do with the culture po nato sa Pilipino bitaw nga. Kanang kita manggod ako nabantayan nga kanang we expose our kids sa mga ate, mga kuya, mga tita, di ba? Murag as we, kanang si tita, si ko bless, kay kuan na, murag dool ra kaayo ba? So I think we have to be aware nowadays na ang crime nato is not only perpetrated by individuals outside the family. We should also be aware na ang krimen karon minahitabo na bisan sulod sa atong pamilya. Just like this one, the Osaic and the Sisaim cases are ang pinaka-common denominator of this crime is and the proximity of the perpetrator and the victim. So doon ra gyud no, and the trust also. So again, we have to be aware na nga katong although it's a culture nga, di ba sa una murag kita tanan kami sa amo ang kuan ambot na po si engineer si Ator si Ma'am Chelsea murag Gen Z na ni kami ni engineer ambot na dili lang po mi ka secret na natin na murag kami tanan noon ang imuhang palibot, imuhang uncle, imuhang auntie, no, nga you have to talk to everybody nga murag kana ba, which is ako nakita karon nga while I'm into this case na karon nga we should be careful kung kinsa nato ipaduol ang ato ang mga anak. Kasi gone are those days like moingon mo, it's a part of the culture kasi di ba sa mga dito sa mga probinsya ibilin ang mga bata sa silingan. Kay trusted nato na kay dugi naman nato ng silingan. But again, the most common denominator of the Osaic or the sisa kini nga bata balaod no is ang the proximity and the trust of the victim and the perpetrator. That's why we are also very grateful po no kay this is a campaign not just by the PNP, not just by the DSWD, not just by the DICTM, but we also have other partner agencies, private agencies at that na willing kayo to support for us like mga logistical and everything no nga. Kay kini manggod nga mga kaso, it needs more surveillance, it needs di lang ni pwede nga kanang murag kana siya na maligyag ko pwede na dako pundayon. It will take time. So this is really effort no sa tibuok nato nga gobyerno sa tibuok kalibutan jud ko, because we also have you will be amazed of the support of the foreign partners sa pag-pour diri sa atoa in order for us to combat the Osaic and Sisaim cases. And again, isa gid diri pod nga within the family gyud. It will always start with the family no, ang pagka-responsable nato nga mga pagkaginikanan og kana gyud ang pinakakuan nato di ada close supervision, although mingon ta nga busy kay ang kalibutan karon nag-apas ta sa oras, dili na ang oras nag-apas nato, but we should be as parents no sa atong mga anak, mga magulang sa atong mga manghod, we should always be we should ensure nga ato gyud na supervise na sila. With the use of, particularly with the use of the internet and AI, we should take it as make our lives convenient but not to make money for that. I would agree. So Ate Angel din pangutana no pamati lang sa Ate Angel diri mga mangutana. Sige, go. So, nagkalami naman dyan itong discussion, no? Especially when it comes to artificial intelligence. Kasi we know na artificial intelligence, pag 2022, dili man gani siya inani ka kuan ka-use and also vulnerable. Yes. And murag kanang grabe na kayong AI ron nga murag dili nakaka-kuan, dili distinguish if AI ba ni siya or real person. So in theme with our
as I see, how can AI perpetuate o sa XCSM? And as us, no, internet users, how can we use AI responsibly, they engineer, and what are the current safeguards sa kuan, especially sa inyong government agencies? So what are the safeguards? Do we have a mechanism, a hotline nga pwede ta mo kuan kanang makasumbong? Yeah, thank you. Talking about AI, no, katong giingon mo na 2022 hangtod karon, grabe na ang iyahang kay ang LLM kanang large language model. Halos tanan na magud ni gamit, so dako-dako na gyud ang data nga then other platforms are sharing LLMs, no? So we can do our AI, no, using online APIs, no. But ang karon nga medyo halos tanan na it's good na nanay AI kay madali ang atong mga trabaho, no. Yes. Task, any task or maghimo kag mga letter tanan diha, but naay mga kanang like katong na detect last month lang, January, global to siya nga reports, no, about the group which is kanang company ni Elon Musk, and ang DICT, no, through the interagency, no, cybercrime or the CICC, nihimo dayon sila og mga lakang or negotiations and partnerships para ma-prevent ning mukalat diri sa Pilipinas mo to within 3 weeks time, no, na nasugpo dayon ni siya na black ni siya sa Pilipinas, no. Kay kita manggod diri mga Pilipino, no, actually hilig jud kay tag mga ingon ani, labi na nga naana ni siya gamay na lang, no. Ang ako lang ani is ang responsible paggamit og AI. I hope na we focus on like in the academics kamo na mga estudyante pa man uban, no, kaning mga naminaw karon nga naa sa information technology nga mga courses, na please kanang help us, no, the government sa inyo mga capstone, no, to generate AI to counter this USAIC and kaning unsa ni siya CSAM, CSAM, para ang ilang mga project is to come up with an app na mo counter ani, no. Pero ang government na ay mga lakang, like for example the last week lang registration one account one person, no, katong gimove nila para, and I hope na madayon ni siya, then na ma-connect po using like through API with the Philippine Statistics Authority para kaning mo register kung estudyante pa gani siya, naa siya specific na profile na mao ra gyud nimo gawas sa iyang mga feeds para dili gyud siya makakita atong mga kay ang mga platforms manggod nato is naa siya analytics, no. So kung naay toy last year lang dito ko sa Cebu City government, no, sa council na ingon si councilor na unsa ang pagsugpo ani kay mugawas daw sa iyang kuan. So mugawas gyud na labi na kung magsige po kag tan-aw ana, di ba? Oh, good. Yes. May algorithm, Yeah. no? So mao na nga diri pa lang sa profile, kung like example elementary ka, mao ra jud ni imong mga timeline nga manggawas nga mga data, no. Kung nana kay trabaho si Sir Glenn, nana kay trabaho Sir Glenn. Yeah, na. So ang manggawas ni Sir Glenn kadto ng mga baligya rin manggawas na kay naman sa ikapalit, no. Oh, So ingon na lang na siya, no. Mo na atong gipangkamutan na pangusgan kay kani manggung issue sa USAIC, kuan siya international problema ni sa tanan, no. Yeah. Labi na borderless ang kuan yang ato is territorial ra man ning atong mga balao din no. True. So dire ra gyud sa Pilipinas. So ang ato is interagency and collaboration with Interpol, no. Mismo ang DICT and other attached agencies. Galisod gyud ani ang amo na lang buhaton ang mga pronouncement dito sa central office na dito mismo sa mga service provider na ta mo mangayo og tabang, no. Pero ulahin na siya, no. So ang ato lang is dapat, no, ang programa nato din sa region proactive gyud ta, no. So ang kami sa DICT
magsige ra jud mi og kanang in partnership with PNP and DSWD tabang mi sa awareness program, no. So katong atong gi-distribute nga mga SIM card, hopefully mapadayon to siya para kuan naman block naman dito ang mga kuan access. Nindot di ay. Actually, So tagaan ka og SIM card nga registered na siya niya. Di na kakita og katong mga kuan. Asa man ta mga kuan na Yeah, I think engineer. Wa na labot ang mga college students. Wala na din labot day. Di ako yatag sa kumangkon. Sige, go ahead. I would agree so. Sorry, Ate Angel. I would agree so. What? Sige, Wala go. ko kuan ni Sir Engineer Day. I would agree so with the kanang kuan mo. As far as I know, sa other service providers such as PLDT as well, Yes, dagan sila gipang-block ng mga block na website siya. niya para kung kani ang iyang i-access and somehow kanang dili allowed for PLDTs or other service provider ilagin i-block ang website. Yeah, website. Although na mga workarounds ana, no, but tingali sa kanang mga elementary o high school, di pa tingali kay kabaw na mo himog mga workarounds ba, no? So dili pa sila kabalo mo VPN or unsa din na. Ang ato lang is ang kaning sa mga naminaw nato karon, no, na i-secure inyong mga profiles, no, and inyong mga accounts. Labi na kasagaran nato mag-install ta pataka og mga applications, no? Oh, Jude. Unya inig-install man gud nato og applications, mao ni ang dako na sayop nato. Ganahan kay kag applications pero mingon man na siya nga allow deny katong Cookies. photos nimo. Cookies. Upat na kabuk. Yeah, contacts. Photos, contacts, microphone og Camera. camera. Imo man ang i-allow kay kung di na nimo i-allow, Di di sa kaya dili sa ma-install. Oh. So ang atong pahimangno, inig human ninyong install, okay ra kay na i-allow ninyo. Balika inyong security settings, add to most permissions, ipang disable na tanan kay while nagsigi mo og tabi dinhi, wa mo kibaw naka-background nga open ang applications, naminaw sila. Nato. Kakita pa gyud sila, no? So delikado kay na siya nga Wala na nga lisang na. Tiyan. Sige, ato na ni kuanan karon dayon. Charot lang. Di salamat kayo engineer, no. No, it's really nice to know that the government, no, especially the DILG, the PNP, the DSWD, they have these safeguard in place, no, and we also have a law that protects us to prosecute the perpetrators. And pareho ni sir, no, AI itself, it's not inherently harmful man gyud. It's human intent Sakto. na harmful siya. We also have the watchdog effect man gyud in social media. Let's be watchdogs, no? Kung if you see something, say something. Kay bawo ko kani atong topic karon very sensitive kay ni especially to the victims. Yeah. Pero if you're uncomfortable talking about this topic, kani lived experiences ni, it's a reality of other people, so let's not be ignorant, no? If you see something sa social media, say something, report it sa DILG, sa PNP, sa DSWD. Sure. And also, sir, what are the IACAT 7 Bausi's plan of activities DI for the Safer Internet campaign in 2026? It's either engineer or at Si ma'am. si Miss Chelsea. Ma'am Chelsea makatubag. So it's although ang ato ang campaign is celebrated for the entire month of February, but it's a kanang annual na gid na siya and forever na gid nato na advocacy, no, since the internet is still there, AI is still there. Yeah. But ang ato lang is I would agree na it's a kanang it's a tool, but it's somehow it's us na kita mismo ang makapadala sa harm, no. So it's more on the responsible usage, no. So for the Yakat 7 Vauci, the council has prepared different activities, no, aside from ang media campaign, which is this one, since there are still listeners, mga tigpaminaw nato, are still listening to us, no, sa radio and either TV, no. So part of our campaign is sa social media, so we will be posting mga publication materials, information materials about the use of AI, about what is OSAEC, and even kanang reporting mechanism na to in case they will encounter na, uy, ang akong anak kay mauni ma'am, asa ko pwede mo kung kay, because we encounter that there are still people who are not aware asa mo report. For example, na pwede di ay diri mo report, pwede di ay sa barangay, pwede di ay sa PNP, pwede di ay sa DICT or even DSWD, no.
Another pod is, since February 10 is the Safer Internet Days, of course, we encourage our council members and the general public to join us, no, by not only wearing blue but by spreading action and awareness to all people, especially to those users of social media, no. So that's also part of our campaign. Another is with Children's Legal Bureau, there will be a special episode of Para sa Kabataan highlighting gender-based online sexual harassment. I think it's a kanang interesting topic, kay aside from usaek, sexual harassment is also prevalent, no, in online. Kinatay mga kita recently. I'm not sure if you've heard, nakatuning na ang scandal last night, nakatong athlete siguro, I'm not sure what the term. Yeah, that's actually a kanang online sexual harassment na siya, and if they will pursue file cases, grabe gid na siya, no, na panghitabo. And what's sad is kanang daghang kay moingon na pa-share no, so that's already harmful, and that's already kanang murag kanang basta kon siya, it's already part of the problem, kay kita mismo nag-encourage na i-share and i-spread ang kanang mga materials if ever there are materials. And of course, another, and balik ta sa atong activities, is on February 26 we will also have our online activity with World Hope International and the ICT on Konektadong Komunidad, Proyektadong Kabataan, the Safer Internet culminating activity, which will be live streamed through Zoom and Facebook page. So we will just be sharing information as to this online activities. No, Ben, and also lastly is, since this is a annual lagid ni siya, forever gid ni siya naa sa ato ang calendar of activities, is if ever ang ato ang mga council members or local government units wants to collaborate with us, willing jud mi kaayo to go down to the areas, no, to provide information, awareness sessions, especially in the communities, kay it's very important na mapadayag or mapaabot sa ato ang mga rural communities ang atong discussion, especially with digital safety and the use of AI, no, in Region 7. So I think that's it. Aside sa naapod mga activities ang ato ang mga own ang ato ang council members, no, and in their own respective offices and organizations. Yes. So, mao to, no, salamat kaayo sa ato ang mga guests karon. Salamat kaayo Police Lieutenant kanang Police Lieutenant Janelle, and our kanang, of course, the lead secretariat of the SWD, Miss Chelsea, and our engineer, of course. Yes, thank you so much to all of you guys, kay nangatubag yun ang ato ang mga pangutana. Ug karon kay oras naman, nindot pa jud unta kay stanan, kay aduna pa tay daghan nga nindot ipangutana, pero karon ato asang balikan kung unsa di ito ang mga napahisgutan ganiha. So karon ato na isgutan ganiha kung unsa jud ang World Safer Internet Day, o unsa jud ni siya nagsugod ni siya globally 2004 nga para mag-raise og awareness sa advantages and disadvantages sa internet use. So no, gisaulog ni siya second Tuesday of February, monthly or yearly ni siyang ginasaulog, especially together with the child sexual abuse awareness. And kanang naay kanang ginalahi-lahi nga forms of this kind of exploitation, no, natay grooming, cyberbullying, unsa pa na diha. And ang mga target gud ani sa mga perpetrator is that mga vulnerable na children nga wala pa klaro kayo nga awareness, because they are so innocent pa and they don't realize na they are being exploited na. So kana siya, and the current situation, as mentioned by Colonel, nga there's a Philippines good samot na nga top user ta sa internet, grabe na jud ka rampant here sa ato ang nasud, no. And not only dili lang sa cities but also sa mga areas nga bukid, no, grabe jud dito ang nag-usasad sa mga naggrabe pod. And it is also because of being economically deprived, or tungod kay nangita sila og livelihood nga asa sila makuha easy money, which is sayo pod nga naamantay lain nga mga forms of livelihoods nga available nga dangal og tarong. And yes, so daghan pa kitag naisgutan about AI as well, nga grabe na jud siya nagka-advance, nga sa giingon pa ni engineer nga dili man siya
unta bati kay magamit man unta siya tungod ka ng pang easier sa to ang mga tasks. However, tungod kay gamit naman siya sa bati sa mga tawo, diha na ni sulod dayon ang pag-generate sa mga inappropriate photos, especially sa mga bata o maskin kinsa pa maskin dili gani bata no. So kana siya, and to prevent this kanang we promote the responsible usage of internet, and as well as sa mga parents nga hinaot inyong giyahan og tarong ang inyong mga anak, og of course kanang grabe jud close nga supervision gyud sa ato ang mga parents and inana. So no, activities mentioned by our Miss Chelsea here nga dagan sila og media campaign. So majority sa mga activities is online para gyud to spread awareness sa ato ang mga tigpaminaw ug tigtan-aw diha. So kana hinaot nga sa tanan nga naminaw karon dapat nakahibalo na ta ani isip usa ka kabatan-unan ug unsa jud ka importante ug unsa jud ka need na to nga i-recognize as a call to action and encourage everyone to have a safe, ethical, and responsible internet use. And also, we should also use this time to raise awareness about cybersecurity, threats, and solutions. O hinaot unta kitang tanan maging usa ka child's right advocate bisan usa pa kita kabata o katigulang kay nagtuumi labi na sa Children's Legal Bureau na kung nindot ang pag-nurture sa bata ing gitagaan siya og saktong na pag-atiman og oportunidad kay na sila bright future ahead and they will be part of our progressive nation. And no, so happy na happy na kayo Yes. mahuman karon. Overtime na ta. Yes. Madam. So karon, no, hinaot nga mo padayon ta sa pag-advocate sa kaayuhan sa kabataan ug labi na sa ilang mga katungod, because every child has the right to live, right to develop, right to be protected, and they also have the right to participate. So karon na ba mo yung mga ipang shout out diha basin na ay mga yes, birthday greetings kamo engineer. Miss Kami shout out Chelsea, sa Ma'am Chelsea. Lieutenant. Maurot na. Birthday Ayun, greetings, birthday birthday greetings. Okay, so from the live, kinatay greetings. Shout out there ni Jason Rabio Bogtong nga nag-watch there from Kalunasan, Cebu City. Yes, principal day na siya sa Lusaran karon. Wow. Oh, wow. Yes. Ako anay gagaw, so shout out ni Ay, Kuya. Engineer Royden, thank you so much for sending 10 stars. Wow! Salamat kayo. And also, Mama Stella, watching from Middle yan. Hi, Mama Stella. We Hi, miss Ma'am you. Stel. And also, dagang yung fan si Joyce Runo. Ako man ang kuya. Si Joyce, no? Si Jamir Robio. Nana siya sa Taiwan, ma'am. Tanaw na siya ron. Wow. Yeah. And si J. May Labrador. Oh. And wow, napay pa kudos Wow. sa Ate Joyce, di ba? And shout out po di ay sa atong other nga naminaw dira sa Kanginan, no? Yes. Akong Ate Emay and also akong lola, ako mami. Yes, yes. And about you Ate Ate Angel, sige na kay shout out. I-shoutout lang na ako ang mga classmates nga magka-fee hunting ta kay midterm na nato Nato sila mo. Yes, and also shout out there to my classmates Best Physics 1A ni Krishna, ni Juna nga nag-watch karon, and to the whole Best Physics 1A sa akong family, and also to Car Camilla. Then, wala na may, ate, naka-shout out. Wala rin eh. Naman to, nabasa na news comments na na. Ang barangay nila no, shout out sa mga taga-barangay pagsabungan diha nga naminaw karon, hinaot nga daghan mo og nakatunan ug sa akong pag-umangkon diha nga duha ka buok. O, mga bata pa man to sila. So hinaot nga daghan mong nakatunan no, kana learn gid mo kay pangutana ko yung kita na to. Char lang. Question na test. So kana no, og diri na lang kutob ni ining atong programa. Ako si Joyce Rubio usa ka CRA sa Mandaue City. Ako balik si Fabi Ornopia, usa ka CRA nga gikan sa Barangay Kasili, Consolacion. Og ako Ay, sorry Ate Angel, sige ikaw. Sige, og kita po. Ako po di ay si Ate Angel, usa ka child's rights advocate gikan sa Dakbayan sa Mandaue, og si Ako po day si Kuya Clint ninyo sa Child's Rights Advocate sa Mandaue. Hinaot unta nga dunay mga nakatunan nato mga tigpaminaw no ug mga naminaw sa Kanginan sa atong episode karong buntaga. magkita-kita ng sabkita sa atong paboritong child-friendly radio program dili sa Kahanginan? sunod na Domingo sa buntag, Ang Kabataan Karon. Thank you. Everyone. Inyong nabati ang tulumano, ang Kabataan Karon. Hantod sa sunod higayon, ang Kabataan Karon.